Imong ngalan? Ako. Ako. Imong ngalan ba? Imong ngalan ba? Uy, wa ka kailan nimo? Balo, dik balo, balo, balo. Di ka kabalo? Oh, Kinsa imong ngalan man? taye, Unsay ngan? taye. Siren. Kinsa imong mama? Ha? Napanaw. Nasa panglaw, kinsa may imong mama? Napanaw. Nasa panglaw lagi, kinsa may imong mama? Ngalan imong mama ba? Eh, Se? Isilen. Kinsa kinsa? Kinsa? Mama ang katuwan makamura magagsigben. Kinsa ngalan imong mama ba? Iget. Igit. Bad mo ka, bad. Igit imong mama. Imo papa. Ah, Ha? Joseph. Joseph. Imong mama. Ah, Imong mama igit. iget. Jubilen. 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 Imong mama. Ah, Anak ang Jubilen. ah, oh. Ya, imong papa si Joseph. Ah, Joseph. Wah, ya ikaw kinsa may ngalan mo? Ah, sa ngalan mo? Nga puro. Nga puro bisita nung sa ngalan nimo. Saira. Imong ngalan imong mama, Jubilen. imong papa. Joseph. Nya ikaw. Sa ngalan mo? Matthew. Ha? Ah, Sa ngalan mo? Matthew. Motio? Oy! Motio. Taga, Wala, tiluhan ba?